Mana. So sa kaawit. Yakapin mo ako ng mahigpit bago ka umalis. Hawakan mo ang aking kamay. Mayong adlaw sa tanang nagpaminaw karon ning hadumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong sugilanon. Tagualan ko sa pangan nga Malu. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Maghihintay ako. Hahadlan ating pagmamahalan. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako, ang mga mangyari. Papunin mo ngayong pag-alis. Mga ligaya na nakaraan. Maghihintay ako. Bakit pa ba kinakailangan na ikaw ay lumisan upang abutin pangarap natin? Ako'y umaasa at nananasan na tayo'y muling magsasama. Hihintay ako sa iyong pababalik. Nandito lang ako, ano man ang mangyari. Pakunin mo sa iyong pag-alis. Tibay ng damdamin ang pagmamahal. Mawawala ka man dito sa aking tabi. Di ko mapabatid ang ating pag-ibig. Mananatiling at sa pangako handang maghintay sa gitna ng lumbay. Maghihintay ako. Maghihintay ako. Maghihintay ako. Yakapin mo ako ng mahigpit bago ka umalis. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon magkining usa ka babae nga taga Inayawan, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Malu. Miss? Oh, ako? Oh, imo ni? Oh, ay, oo, ako na. Salamat ha. Thank you kaayo. Patay unta kong mama kung nawa pa rin akong cellphone. Ako mo ko'y nakasunod og lingkod sa imong gilikuran ganina. Thank you, gid ha. Honest kaayo ka. May bayad ang pag-uli na ko sa imong cellphone. Ha? Imurang pangan. Patik na. Ah. Malu. Hi. Hi. Abi na kong imo kong Indianon. Di na nako batasan, no? Aw, kung imo pong gi-Indian, atuon mo sa tagas inyo ba? Nakatutol day ka. Ah, kapag pagtol-tol sa inyo.
So hero na ko tibok iniyawan. Maluoy na lang tani mo. Maugid. Luugid kay ko. Busa kay mayalag kaon ron ha. Na, gutom na ba kaayo ko? Gipangandaman ka rin akong atong panagkita. Ingon man ka, libre ka. Maong kapagutom ko. Ha? Tinutuon gyud nimo? Lain sa kagdi. Hello? Rick? Danawag lagi ka. Usa problema? Wa pa ka kapuya. Nga naman? Ganina ra mo kang nagagandagan sa unahon na gud. Karhaan. Bitaw. Kasuway na ka ng duka na kay ka. Unya di ka makatug. Maong nanawag ka na ako kay mangangin ka? Oh, kay ikaw may hinungdan, kaya di ko makatug. Mangangin ko nimo. O gano'n ako magkuninungdan? Giyon sa man kunutat ka? Imo kong di pa in love nimo. Hinungdan nga magsige ko na una nimo. Kung may hinungdan nga, di ko makatug. Weh, pag sure diha, oy. Ikatuog na, oy. Duka ra na. Kabangin na di ko nga makatug ko. Unsaon man lang kita kapagtapang? Sugta ko di. Aron may luna ning akong utok. Unya makatug ko. Unsa? Ngika ni mo no? Karong pagani ka manguyab na ako, sugto na ta ka? Di ko, oy. Kalain. Aw, una-unaan lang nga. Dugay na ko nanguyab nimo. Aron di kalainan. Unsa? Ato na ko, ma. Asa naman sad ka malo. Sige naman lang kang galakaw, oy. Di naman ka magpuyo, bay. Sa mall ra, ma, uy. Kita rami sa akong barkada. Pahuway pa ka, o di ba ka, manglaba ka. Ma, Kaya magsigiglaan. kamay naman lang ang bulingon, ma. Kaya gilabhan man ako ang mga dikolor ganin ng buntag. Ato na ko, ma. Bye-bye. Ay, bounding. Bisag way klase, bangayo baon. Alkonsiha ba na ako ining kalaki, ha? Atong papa ni mo pangayo, ay. Uy, ganun ariman ako nga ikaw mo'y nagkupos kwarta. Awa, ana lagi ko nimong mangayo, ma. Hahay, puyo pa ka malo. Ay, tagain lang ko na, God. Sao nga batan o naman ang anak ni mo? Sawa, may pas papa. Thank you, pa. Ini-graduate na ako. Palitan niya takag dagang tabako. Ayaw lang ng sigarilyo kay mas makadaot na. Di ba, pa? Yara, Kan na. lakaw na. Thank you, ma. Thank you, pa. Oo. Hoy, pasimple kon mo ampay. Hoy, ni uban ko nimo dinhi sinihan, pero wa na magpasabot nga gisugot na nakano. Katanaw lang gid kog salita. Katanawon ka. Ug gimingaw sab ka nako. Ano? Lingawan ko nimong ining istorya ha. Masige ng tagakita. Unya ning uli na ako sa ako. Nagpusot-pusot ang imong test. Maunyo na kami ngawan nimo nako. Kun mawa. Unsa? Asa man day ka? Mo abroad. Ha? Imo kong biyaan? Hoy, di bagay nimo ang mahilumoy. Nadugmo ko ng sudan o sa sige nimong ukay. Time para god. Unsa man na? Nihila ka o isipon ka? Hangad ra god be? Badya. Wa pa gani ko makalarga, mihilak na ka. Ingon palagi ko. Nagpakipot ra gid ka. In love gyud ka nako. Sa badya. Kinahanglan pa ba ko nagkisulti? Kinahanglan. Mas nindot man kon imong ditukon. Aron doon na kay kasiguruan. Nagisugod ko nimo. Basta may balikon ka. Kinahanglan yung mo abroad ka? Dili na lang pangit ang trabaho. Anugon ang petisyon sa akong iyaan. Kung ako ning palabyo. Gilauman sa pusong pamilya nga makatabang nila kung maka-abroad na ko. Igo sab nga makatigom na kong dakod ako ini-graduate ni Mus College. Pagkasal niya ta. Ayaw kong panauma. Ganong dili man kamulaon.
Kaya di ka mahuwat. Di pa lang ko mo palikon. Balikon magaling na kong iro na mo. Ikaw pa ka, nga mas guwapa pa ka sa akong iro. Minahon ko nimo. Imo kong gianad nga makita ta kakanunay. Wadyo kay batasan. Imo kong gianad. Karanyubot na naman yung imo, eh. Guard. Palihog kong dakop inibahan na, God. Kasakit ba namang magmahal, eh? Dire na, good, babe. Ako na ka. I love you, Malu. I love you too, Rico. Ikaw na ang pag-ibig sa buhay ko. Ngunit bakit ka naman ganyan? Walang tiwala sa akin. Mahal naman kita. Gusto na ko sa departure area. Promise, ha? Di ko di mo kalimtan. Promise. Hindi kabot ako dito, manawudan ko din mo. I love you. I love you too. Ay. Kapoy? Ay, okay ra. Sakit sa sampot sa lingkod. Coffee ta? Break pa man na to. Padong bitaw ko sa kantin. Tana. Lo? Taw-taw na tang kauban ng trabaho ba? Pero, wa mo siya kung makakita nga nakay kuyog nga uyab. Ay, kung inawa kay uyab sa mong kagwapa. Duna, ito sa Canada. 2 years siya sa kapindik to. Abroad ay. Lisod ay kong kumpinin siya na kay mas makatag man siya ni mugmayong ugma. Mao na yang giingon ako sa una, sa pa siya mularga. Ngahatagan ko niyag maayong ugma. Pero, human sa usa ka tuig sa among long distance relationship, kalit lang naputol. Mao ba? Mao na nakalisod usahay sa long distance relationship kay may usa-usahay nga malimot. Tingali siya, nalimot na ako. Tingali nakakita na siya glain dito. Pero ako, uwa pa ko malimot niya. Hayahay ko tawhan na. Lisod kalimtan ang sama ni Rico, Al. Pulos malipay yung adlaw ang akong mahinumduman upan niya. Maong ang tutron. Nilaong paghapon ko. Nausa ni mga adlawa. Mupalik siya. Ug tumano niya ang yung gisaad nako. Malu. Hawakan mo ang aking kamay. Muli mong hakan bago ka lumit. Tulo na katuig suka sa pagbiya ni Rico. Ug hangtod karon, nilaong paghapon ko siyang pagbalik. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa iyong pagtagading akong sugilanon. Wala nang iba, hahadlan.